420 ka adlaw ni ining padayon sa pakigbatok sa COVID-19. Gikan Marso 9 sa miaging tuig, ana-ana sa 73% ang nabakunahan gikan sa 16,200 ka frontliners sa tibok lalawigan sa Misamis Oriental. Ato sa ika-55 nga sinamanang pagpakayab sa nasunong bandila pinaagi sa virtual ni adtong Mayo 3, 2021, gibutihag ni Provincial IATF Chief Dr. Jerry Kalingasan nga mukabat sa 12,831 ka dosa sa Sinovac ug 5,400 ka dosa sa AstraZeneca. Langkuban 11,883 ka mga individual ang nabakunahan. Lauman sab nga niining simanaha, mangabot ang laing allocated vaccines sa gitagana alang sa mga senior citizens nga frontliners kun mga empleyado aron makapadayon sa vaccination process alayo na sa prioritization framework gikan sa Department of Health Region 10 kun DOH. Samtang padayong gipahugdan ang mga polisiya kalabot sa pagtimbayayong sa tanang mga kawani sulod sa Kapitolyo Probinsyal aron mapakgang ang pagkuyanap ni ining makamatay nga virus. Hilabi na dili angayan nga magkumpiyansa kay miabot sa 302 ang aktibong kaso sa Misamis Oriental ning kasamtangan. And I hope that we'll be able to work with the pandemic together. Dugang mensahe ni Governor Bambi Imano nga saludo siya sa mga paningkamot sa Provincial Health Office sulod sa kapin-usa na katuig nga pakigbatok ni ini nga pandemya. Gani man walay hunong nga miauhag ang kagamahanang probinsyal sa kinabag-an nga kanunayon ang pagsunod sa insaktong gabayan aron makalikay og dili mataptan sa COVID-19. Kauban si Chloe Dalay sa kamera. Ako si Lambo Regian Maygay. Alang sa limpi og matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.